Nagsugod na sa pagpangabot ang mga delegado alang sa 2026 palarong pambansa nga ipahigayon sa Agusan del Sur. Adlong Webes diyang nangabot na ang delegado gikan sa Mimaropa ug Region 1 sa ilang biliting quarters. Sa labing unang higayon, ipahigayon ang palarong pambansa sa probinsya sa Agusan del Sur. Sumala sa provincial government, andam na ang ilang playing venues, biliting quarters ug uban pang pasilidad alang sa palaro events. Ipahigayon ang opening ceremony sa Dato Lipos Makapandong Gov. Do. Plaza Sports Complex sa lungsod sa Prosperidad karong Mayo 24. Samtang ang games proper himuon sa May 26 hangtod 30 sa Bayugan City ug mga lungsod sa Esperanza, Talacogon, Prosperidad, San Francisco, Rosario ug Bunawan. Sa May 31 ang closing ceremonies. Gawa sa sporting events, doon na say ihanyag nga free tours ang Provincial Tourism Office alang sa mga atleta ug delegado.